day ka? Gusto ko magpariban. Dali, dali. Dili ka mahayan, hindi ang pinga. Be? Be? Saman. Han? Anak! Hala! Uy, nasa ka na? Nasa ka na? Eh, ano yung tubig ka guti? Masa na si Mamsin? Tubig na po. Inambing. Nasa day ka? Nasa day ka? Gusto ko magpariban. Sa mukha ni si Hanon, may yung nana niya gusto magpariban. Alangan, be, para pansinan ko na mo. Kung sino ang kinumura, makagdaot, darahan na, magpakulba-kulba, man ka. Kinaba, Ate, gusto ko pala- magpariban, be. Sabi si mama, sobra naman kayo. Be. Wala ka ko'y sweldohan na, wala ko'y kwarta karon. Tamang gani sa aparador. Sino sa parador? Ay, kwarta dito sa aparador. Sa tupa, nahilabot ka dito. Wala man, nakitaan lang na ako. Oh, hilabtan nun. Wala mo guna ako gilabdan, gitan-araw na ako ba? Sige na, be. Paksiti sa ako, be. Sa mukha ni Mohana, uy. Layo pa kayong sweldo na to. Dili-dili, sunod na. Kay paribanda kapag sweldo na ko. Sige na, be. Dugay pa man yung sweldo. Hapit naman akong sweldo. 1 week naman lang sweldo na. Busy naman ko sunod si Mana. Sige na, be. Daya, buyuhan na puyo. Alit tindog. Di ko mo tindog. Sige na ba? Mukha ni, uy. Yung sama ni si mama, padali-dali ako. Inuwi raman di ay. Sige, iparibanda ka. Iparibanda ka. Pero timan ini, pag natay palitunon ha, ikaw mangutang sa tindahan ka. Wala betay kwarta. Alagi ako'y mangutang. Kabaga na kong now. Be. Tara na. Dali, dali. Nagtuno ng hiling. Di ka sa mga parador, day ha. Dali, dali. Nagukoy-ukoy na di kadaan, dari ha. Di plano na ni mong tanan. Masa mo may mong ginangising-ising? Tara pag ilis na, magpariban mong kaya ka. Lagi-lagi. Tay saan na? Kung saan makaurasa mo uli? Muna iragod ko dahil mag-humag-rebound good. Magpariban man yung kaya ka. Oo, uy. Basig maglaglaag ra ka ha. Dili, uy. Uli na yun. Lagi, mato na ko. Magpariban juga tong bayhana. Duda ko ato ba? Sundan be. So mo na mga boss no, sa walay pagduduha, naka-decide ko nga sundan ako si Hana. Kay murag naglain man jud niya akong kutuba. Lahira jud dining na kay trust issue, kay di na ka basta-basta musalig og tao. Aw, musalig ra gud gihapon pero dili kaayo. So mo to gisundan ako si Hana hantod sa dalan para makabalo ko unsa iyang mga tirada. Para mahibal-an ako ba kung unsa iyang sakyan or nabay mo sundo sa iyaha. Kay ako pag naay gusto, aw musundo man jud ko. Uy, ni parag tricycad, pero dili gihapon ta mo kumpiyansa ato agyapon ning bantayan. Unya kay nakasakay naman siya, panahon na para adtuon sa iyang ginaadtuan. Kaya wala siya nangati, kabalo ko kung asa iyang padulngan. Kabalo naman gud ko kung asa jud ni siya nagapariband. Walay lain kundi sa dun salon raman. So in a count of 1, 2, 3, be ready kay ay samukan ibatagin nag count of 1, 2, 3. Oh my gani na si Hana. Kaya wala pa, biyaan dyan ako ni siya. Alangan, ikaw di drama-dramahan kay magparibandra, dili baka matingala. Pero kay okay naman ibig sabihin sa you later, baby girl.